kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon ini ang akong suliran. Ilaban niya kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag ko kinabuhi ining akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Jessa, 32 anyos, may ka-live-in ug may duha ka buok anak. Taga Banay-Banay, Davao Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak. Anak ko maguni siya sa una na akong ka-live-in. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang nakatrabaho ko sa Nueva Ecija. Ingon inyang mga paghita po. Bumukol na lang tayo. Ha? Mag-ipon ta? May laman naman kayang tiyan mo. Mag-live-in na lang tayo. Pero, daoy, pagagalitan ako sa mama at papa ko nito. Huwag mong ipaalam sa kanila. Ha? Huwag ka na magtrabaho. Ako na bahala sa iyo. Cedric. Piin na lang kayo. Paano pa yun mauli si Cedric? Buntag pa tumikikan. Ay, hinoo ko. Maoday ni. Magkitipon siya na ako o niya ulion lang kunyas gusto niya. Nanuktugaok ng mga manok ay sa damderong rasa, uy. Oh, katlaw na di ay. Niyo pa mauli si Cedric. Oh, inman din ni siya, uy. Alkansi kay ko inida. Mawa ko'y katog og pinaabot ini niya. Tog ko Sigmadaot ning akong gisabak nga maangin sa kong pagpamuaw. Kisabay. Marag may nanuktok man tos baltahan. Gusto, papamanay mauli si Cedric. Wa pa din sa kong tupada. Yes! Siya nagkidlaki. Kadiyot! Puntag naman di, uy. Hayag na. Anong oras na? Matulog muna ako. Pwede ba? Ayoko nang ingay. Cedric! Sa? Pirmi kang maggutman? Ug mabdus ka? La, dili biya na maayo. Sahay ka ni. Makaon na lang ko bayapas kung may makitaan kong bayapas. Aron matambalan lang yun ang akong kagutom. Uy, wala pa uli sa ato sa Mindanao dahi, uy. Antos ka man anang nakapamabdos ni mo, nga ulion ka lang sa gusto niya. Ti, aw mo na mugikan o buntag, unya ulion sa kagbuntag nga way kwartang ihatag ni mo. O, wa sa daang pagkaon kay mas giuna niya ang iyang bisyo ug mga barkada niya. Mabdos ka baya, day, madaot ng bata sa imong tiyan. Uli sa ato, uy. Pero, Wakay kaplite. Ako yabaga sa imong plite, day. Kinsabay magtinabangay, uy. Kita ramang mga Bisaya. Maong andaman lang na imong kaugalingon, ha. Kana, kung willing jud ka, biyaan na nimo imong kapuyo, ha. Pila na gani kabuan ng imong tiyan? mag-unom na. Kung mauna uli na dayon sa ato, mintras pasakyon ka pa og barko, anong kahimtang nimo, day. Kay dili baya ka pasakyo og barko, dili ka na pabiyahion kung umanakay na ka. Maong desisyon na dayon, di, ha. Ako'y plite nimo pauli sa inyo. Salamat kit kaayo, ha. Recorded by X Thunder Gaming. Nakapauli gyud ko sa amo sa Mindanao sa tabang sa kapwa nako Bisaya nga nakailan ako nga silingan sa akong naipon sa Nueva Ecija. Maayo na lang gani kay nadawat ako sa akong mga ginikanan o gitabangan ko sa akong gidangatan. Nanganak ko, ug wa na gyud ko kabalita pa bahin sa amahan sa akong anak. Hangtod nga may laing naninguha nako. Si Noel, gidawat nako kay pila naman sab katuig ang akong anak. Deserve sad na akong mahalon o panggaon sa uban. Hangtod nga nakaanak mi og usa. Dihang nag-6 anyos na ang akong kamagwangong anak. Kalit nga nagparamdam ang amahan sa akong anak. Unya.
Cellphone mo. May nanawag. Oh, kisa man ka ni? Numero raman? Wa man nakasave sa akong cellphone ng numero, ha? Oh, tabaga. Aron magbawaan ni mo kinsa. Oh. Hello? Hello, Jess. Cedric? Pila yang ipada. 2K? Oh, maayo na na. Para nito siya. Okay ra ka? O ka masuko? Ano mo suko man ko? Katungot sa bata nga makaila siyang amahan. O responsibilidad man sa nasa iyang amahan ba nga magsuporta niya? Nag-eskwela na biya si Inday. Salamat, Noel, ha? Salamat sa imong kamasinaputon. Maayo kay buutan na sa dayang imong nabana, Jess. Kaipon pa lang nako siya day, uy. Pero plano na namong magpakasal pohon. Oh, bana na uy. Kay kamo na good. Og may anak na mo. Pohon lit. O salamat sa imong tabang, ha? Nga makasuporta si Cedric sa among anak. Nagpadahan na gyud siya day. O ginaot nga sige-sige na ni. Daghan gyud kayong salamat. Wa na magpita si Papa Cedric mo? Ay, wa naman sabnak, uy. Maong unya na ng tampuhan mo sa eskwelahan, ha? Kung magpadahan na sa papa ni mo. O ma, Day, wa na si Cedric diri sa ilang lugar. Ha? Murag, ang last na kong nabalitaan, na narbaho sa Manila. Ug, wa naman sa mabalik sukad diri sa Nueva Ecija, uy. Mao ba di Ailet? Ay, asa na sa katong tawhana, uy? Oh, abi na ko, og nagsige-sige na siya padani mo, alang sa inyong anak. Atong nag-edad pa lang og size nga to sitting among anak, Lit. Pero karon nga nag-8 na, wa naman sa magpada, uy. Na? Asa magkada itong tawhana? Nalipay niyong tako nga namawi siyang pagkuwang ang amahan sa una na kong anak. Apan, kalit naman lang sabog kawa. Ug lisod kay koron sa pagpaeskwela sa akong anak nga grade 4 na. Kay dili masabgod maayog kahimtang ning akong kaipon karon nga si Noel aron maapil niya og buhi ang anak namo ni Cedric. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, angay pa ba nga mo sustento ang amahan sa una kong anak bisan kun may lain akong kaipon karon? Ikaduhang pangutana, pila man untang angay niyang isustento? Nga wa ba siya kasustento sukad pagpanganak nako sa among anak? Diha na siya makasustento nga nag-edad na og 6 anyos ang bata. Ikatulong pangutana, size nga to 7 anyos lang ang akong anak nga nagsustento siya. Nagpada siya og tag 2K matag buwan. Apan, pag 8 anyos na sa bata hangtod ron, wa na gyud siya makapada. Makareklamo ba ko? Ikaupat og katapusan. Nabalitaan ako nga wa na sa ila ang amahan sa akong anak. Unsaon man ako sa pagpangayog sustento niya, nga wa man may mahibaw og asa na siya karon. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Jessa. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong kaadlawa kabisa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema. Ay na ninyo og dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
gmail.com. or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man guys? Kumusta atong mga sukintig paminaw hinaot unta nga katong mga naa sa ilahang panimalay, nalingaw rapod mo ang mga na silang opisina, wa mo gisapot sa kadaghang buhatonon og trabahoon, usahay na ay labad nga kauban sa opisina, pasensyahi lang sa na siya, sinabtanay lang ta, ang importante mahuman ang atong angay buhaton karong adlaw. Ug ang mga taxi driver, mga na sila mga tindahan, kumusta mo din ha? Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw, attorney, is worrying is like paying a debt you don't owe. Tinuod. Magiging ka ginukto kang gikatong imong gikon. Nga wa ka kita nga nganong apektado kunya kato siya wa. Wa. Kay ikaw nagpadamang ka. Kakatogag siya to nagsingalong. Mauna. Oo. Lisod kaayo na inani mo na dita pada. Alkansi ta, pildi lagi na maglagot no mo ginatong giingon. So stop worrying. Cast all your worries, no? Yes, okay sa mga i-greet na to today, partner. Yes, akong i-greet ang mga taga Mindanao, no? Mhm. So, mayong pagpaminaw sa mga taga Mindanao. Si Doktora Nardisa Villamor Cabillo diya sa Sindangan, Zamboanga del Norte. The same is true to Lloyd Vistil, Jake Flores diya sa Davao, Robert Amistoso sa Zamboanga del Norte, Dr. Sagen diya sa Davao, no? Niki Kulina, nga doktor ni attorney, no? Renato Yes. Jagan, Aik Aradasa, Noni Cabal, Almer Alfonso, isa pa man Nini Luyam, Ryan Limbasan, Ruina Mulaan, Evelyn Dawis or Davis, Captain Dini Ilarcusa diya sa Batoliti, mayong pagpaminaw. Yes, and to Annelida Heludo Flores. Hello, ma'am. Always gani siya masigigreet. Metodia Dioso, Jaja Batia Herodias of Camotes, Sally Alfante, Ate Nancy Casas Anyasco, ug kang Beverly Padua de los Reyes, and also to Jane Helen Carabuena, Tinga ug kang Lu Aleo Goto. Thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw. Also kang Jures Ken, nangita taon siya nato do kay ngano kuno wa siya kadungog. Nilarga banggog ko mo nang si Doc Obra pod mo ini. Puli no. So kana siya. Unya nandiyo ko iklaro kay kani dingon ni siya Taki si Kari Tumbi. Good morning, Attorney Guapa. Do you agree Labubu dolls are evil dolls? I don't agree. Nauso ng toy karon Doc ba kaning mga Labubu kay these are just mythical nga mga gihimo nga storybook sa usa ka Chinese nga national no nga nasikat, and then these are mga Nordic na mythology in Norway. Sa una sa high school na uso po nang gitawag nila nga troll ga collect sa guana pariyura, they are just toys. You know, ang pinaka-importante aning tanan is that just for fun and hobby ra na siya, unya wa na nimo wa ka mag-ampo ana, wa man na nimo sila gi-idolize, no? Just for fun lang, no, pang good vibes ra gyud in town ni. So good vibes ra gyud ta. So ang kanang mga Labubu craze kay kita man sila, kay ako complete ko sa Labubu kay cute man, nya makalingaw man sila, pero hugot ko ang ato ang pagtuo, gihapon ug ato ang pag-ampo. Okay? Okay, so ang atong letter sender si Yes. Jisa, no? Mm-mm. Punto legal. Unang pangutana ni Gisa, angay ba nga magsustinto ang amahan sa una kong anak bisan kung may lain na kung kaipon karon? Yes, of course, no? Kay wa man na magingon na kay abi wa mo magkadayon, putol inyong relasyon, putol po imong obligasyon. Dili man na ingon ana, naputol ang imuhang relasyon sa inahan. Pero ang imuhang dugo naglatay, nagkatay man na sa imuhang bata. So padayon gihapon ang imuhang obligation ngadto sa bata. Wa man gani mo nagkadayon kay wa man mo nagbinyo, nagbuwag man mo, di man na nimo kadugo. Ang imuhang uyab kalibin og kapikas, pero ang bata in town. Imo man ang flesh and blood, co-maker man kapaghimo ana. No? Co-maker, ha? Ko, di ba? So, kinahanglan gyud nga naa kay obligation for child support ug uban pa, pag-aruga, pagmahal, no, tanang obligations of a parent naka-attach gyud na siya din ha, no? Alright. Sunod pangutana? Ikaduhang pangutana. Mm. Ila manunta ang angay niyang sustinto or isustinto. Mga wala
baya siya kasustinto sukad pagpanganak nako sa among anak. Diha na siya nakasustinto nga nagedad na og 6 years old ang bata. Ang ako sang pangutana nganong wa man ni siya mo sustento from 1 to 5 years old, no? Wa ba ni siya trabaho atong panahon na or naglisod siya? Ang kanimang gong paghatag na tug suporta duhay basihan ani kung pila ang gikinahanglan sa bata nga angay og support ug pila pod ang ikaduha pila po'y kapasidad sa gipangayuan na tug suporta. Timan ang support dili man na magdepend sa papa lang or mama lang or kinsay atong gipangayuan, duha man pod na. No kay obligado baya both parents, no? So magdepende na siya. Di ko katubag og pila kay kung moingon kog kung ang imong gikinahanglanon kada buwan 2,000 ra kay size pa man ni, no? Ang eskwela, ang tuition, ang eskwelahan unya, ang kaya ihatag 1,500 ra, di man pud gyud nato mapuga ang 500, no? So or kung 2,000 unya kaya daig 3,000 aw mas may na lang na ang 1,000 butang nato sa savings account baron sa bata, no? In kasog masakit or makuhaan pa ba natog insurance or kanang educational plan puhon sa sobra and the things like that. But mo na basis nato for support, okay? Kay katulong pangutana, 6 to 7 years na ang akong anak nga nagsustinto siya. Padala siya og tag 2,000 matag buwan. Apan pag 8 years old na ang bata hangtod ron wala na siya kapadala. Makareklamo ba ko? Pwede gyud kaayo ka makareklamo kay number 1 siya man ang papa ana unya mura man gyud na, that's the only basis nganong naatay katungod nga makapangayo ta og support, no? Kay the fact na naghatag siya pag 6 to 7 nganong maputol man pag 8 pero mula gina ato pong tanawon ang circumstances unsa poy rason nganong wa, but the importante consistent gyud ta dapat maghatag og suporta sa bata. Ha? Okay, ikaw pa to katapos ang pangutana. Nabalitaan ako nga wala na sa ila ang amahan sa akong anak. Unsao man ako sa pagpangayo o sustinto niya nga wala naman mahibaw ug asa na siya karon. Asa man dayang pamilya ana wa di ka kibaw og asa na puyo, no, sa kanang bata adto ana dito sa last known nga address pangitao nato og suway og asa gyud kay para ma-located nato, no? Kay dili man na pwede nga dili nato i-locate kay kung magkinihaay ta kinahanglan man gyud ta sad sa address kung asa mapada ang court order para makahatag nagsustinto ngadto sa bata, ha? So i-locate na ngadto mga kaila, mga pamilya, parinti and the like, ha? Okay. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta na naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak Ariman. Daghang salamat ug maayong adlaw.